I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Human silang pagpamahaw ni Ido Ografi, nagsulti ang duha. Daghan ang gisgutan ni Ido, bahin sa iyang kaugalingon. Labi na sa iyang mga binuhatan sa Batan-on Pasiya. Kinasingkasing usab nga naminaw si Rafi. Hangtod na sa iyang pagpangayo og pasaylo kag Rafi. Sa iyang wa pagpakabana nini sa gamay pa kini. Human sila makasabot, gigakos ni Ido si Rafi. Hilom usab magibati og kalipay si Rafi. Og ning bahina, nangutan na si Rafi bahin sa iyang inahan. Sa ari ko nga makahimo ka anak, Rafi. Paninguhaon ako na ako, Dad. Paninguhaon ako. Dili kay maninguha lang. Buhatag yun. Please. Oo, Dad. Promise. Sige, buhaton ko na, Dad. Pero, Dad, ako na sa imong utana ni Bobby. Ug hinaot nga tuganan ko nimo. Unsa man na? Kinsa nga akong inahan. Ha? Kinsa siya, Dad. Kinsa. Sorry. Wa ko'y kasulti ni ubahin, anak, Rafael. Gihatod ka lang dinhi sa usa ka batan-ong babae. Gibutang ko kuno sa gawa sa gate. Kinsa siya, Dad. Mauro na'y nahibaw-at kong balita, Rafi. Ug ang mga katabang na mao'y desidido nga miatiman kanimo. Sumapa sa istorya. Gigukod nila ang baong babae, pero dali kining nawa. Koto bradiha ang akong nahibaw. Yung Rafael, ilang taon talaga mo si Ida? Nananod sa kwarto? Nya, dogay mong gawas. Nagsultianay mo? Oh, panghupawa gud kalalon. Saan ba niyo gipan nagsultihan? Nang, Hingos man. Hilakon mong God. Nga no? daghan siyang ipagsultihan ako nang. Daghan siyang gipasabot. Mahima og masayod ko daw. Ay, wala ka man ka, manginglain ako. Giisipan ka ko ni imog iyaan. Oh, inahan ba ron? Mahima og sultihan ko. Basta daghan ang bahin sa bangkaruta nga negosyo, bahin sa iyang mga bisyo. Basta daghan. Kumpisal di siya nimo daw. Pero daan naman kung hibaw sa iyang mga bisyo ba? Bata ka pa gani niya to, nahibalo ka na. So, dili man na siya mapuyo o bahay kung wala'y babadya. Sige lang gabiyahe. Kuyog sa magustuhan niyang checks. Wala man na nalilong na to sa tanan niyang binuhatan. Ang pagani na mga katabang din niya. May importante lang uta kung gustong hibawan niya, pero wa man siya kakasulti. Oh, bahin siyanan man na. Bahin sa akong inahanang. Oh, siyalan? Hala, na kayo mo kapangutanan niya, anak daw. Anya siya, may tubag sa daddy ni mo. Sa gikaingon ko na, wa siya gikasulti. Aw, maray giingon niya. O gikan na usab ko no sa mga katabang din nga may batanon ko ng babae nga nagbili na ko diha sa gate. Oo daw. Kadungog sa kuana. Pero hibaw igad kin sa tong baybayhana, wala may kabala. Wala gyud. Hangtod nga nang gawas ta lang sa tong ubang katabang ni daddy nimo din eh. Kapila na kami din ron nga katabang ni Miss Bay. Og ning higayon na ran, dahan na lang kami. Mao ba nang imet? Ako og si Iriyang, si Sirhia ba? Ha? Hain ko na nang. Ay katubang na bandira. Og patabangon na sabi nako ubang buluhatan kon mao man siya glaba. Sirhia god. Kay dili nako makuha ng tanang trabaho dili ay dili na ako makaatar ang trabaho din ni ay. Nang bangkaruta na gyud is daddy. Og nangayo siya sorry nako.
Siyalan. Nagsure. Siya na ipasabot mo dong. Nagsorry sayang wa pag-atiman ako sa gamay pa ko. Gisalig lang kuno ko sa mga katabang. Ako dong. Dinin ako, Sir Ido, dinin ako niya ba? Gamay pa man kaadto. Grabe ang pag-atiman ko ni mo ay. Oh, di lagi sa pagpangambag. Mura ko gimong ginahan gayon. Nibaw ko nang nakita na nako. O salamat mo ha. Nga dong. Sa ato pa karon, ana na, peace na mundo ha. Gigakos ko niya nang og naluisap ko niya. Nakasabot ko sa mga panghitabo nang. Bitaw. Kay boto na unaon, dili magud magpirmi ang panahon ba? Og nakapanghuna-una na sa sisyan sa iyang mga pagkulang nimo. Salamat din taon sa Ginoo. Nalipay ko dong Rafael. Migaan sa dang akong pamati nang og mihangyo siya nako nga utabang ko na ko niya. Gusto siyang makabawi sa nalugi niyang business. Unsa nimo pagtaba? Mga estudyante pa mo ka? Estudyante, wala sulod-sulod sa klase. Mga pagtarong na ganyan. Mao sanay gisaan nako niya nang magtarong nako sa akong pagtuon. Kana, manay gusto kong mabati nimo dong Rafael. Salamat. Og likayan ko na ang akong mga barkada. Aw, dili hinuon tanan. Maayos mo sa kong mga amigo. Sama kang Kim. Bitaw. Rafi, Ah, lagi tawag ka. Ngano, Dad? kuyogi ko anak. Wa man ka kay klase karon. Asa ta, Dad? Adto ta sa bangko. Ilaw na ko ang bay ug giyot. Tuwan na anak. Nagkasabot na gayet sila. Salamat in town, Lord. Naaral. Nalooy, biya ako nagahuna-una sa gisulting dong rape. Basag iyang tinguha. Nga gustong masayod si Kinsa iyang inan. Walay kaluoy, babayana. Kung Kinsa man siya. Kung sa oras ang imong klase, Hapon ma, alauna, alas 12 kumulakaw. ipakita nako ang gipadil sa imong amiga be. Ha? Tanaw nako. Base og may gusto mo palit ni Ana. Imported ba ka ha? Ambi ko no be. Ay, kuan ma, ako na lang mo deal ini, oy, sa kong mga amiga, mga classmate ba? Ay tanawon lang gud nako. God. Sige ma, kuhaon ako. Pastilan og mamugo si mama. Unya ibaligyan niya ang mahalin. Kauwaw og gimawaan ko sa mama ni Michael. Pilian lang nako. Duha ka book akong ipakita. Mao ni ma. Wa man lagi ni tag. Oo, bitaw. Ngano ko di ay, bago man gyapong tan-awon. Tanawa ang klase sa cloth o class kaayo. Hinoon. Pero mura raman sa gihapon nig ukay-ukay. Kaingon ako og may tag pagyud ba. Ay, hawa na, oy. Ay, diyan na lang na oy. O kung ganahan ka ana, ikaw na lang gamit. Ang ayan ka ana. Masa na yun na nako ma. Ako na lang ni. Isulob na unyang Sabado. Ha? Nga naman? Ikaw anak ka. Wag yun kay huna-huna nako da. Nga good ma. Unsa na ng sapato? Ay, husto. Hala, sorry ma. Nalimot ko. Birthday ni ay nimo. Ay, wa ka palibtikig sulti, dili ka mahinumdum. Tulo pa kaadlaw atong paaboton ma. Ay, kabala ka i-blow out na ka. Ese, may kwarta di ay ka. Ay, ayaw na lang. Kay giimbitar kong daan si Rafi. Magluto ko og panihapon og anhita sabay magsaulog anang adlaw. Wa tay laing bisita, gawas kang Rafi sa monte. Ma, Ako ng birthday, Emily. sige, ikaw ang mahibaw ma. Og ang regalo ko nimo, ang ako lang tinigom ha. Diha na lang na nimo. May kwarta ko. Tabangi lang unya ko sa pagluto. Og nahibawsad ko nga nian ang higayon na.
may regalo usab si Rafi nako. Ay, sweetheart. Hi! Diarali ka din eh. Dili pa gidugay. Vacant na ako. Timing, may oras mo ta. Talas bay? Ayaw na lang. Sa mall na lang ta kay may paliton ko. O sa man? Birthday ni mama onyang Saturday. Mal ko regalo para niya. Okay, tana. Magpalit ng gift para kang mama mo. Lain ng imo, lain sa pangako. Sige, ikaw ang mahibaw. Ano sa'yo gusto ni mama mo? Sling bag ang ako gustong ihatag niya. Magamit niya pag surig ox-ox. Okay ba? Ano sa'yo kahit paliton ko? Hatagi ko na kong idea. Ayaw. Kung nang imong gusto ihatag yun niya. May idea na ko. Bag ang imong ihatag o ang ako. Wallet lang. O sudlan na kong cash. Sige. Bahala ka. O i-blow out si mama mo sa gawas na mga on. Sorpresahon ta siya. Pero sa bahay naman niyang gusto. Nagsulti naman siyang daan. Kung mo na, mag-order lang ko. Ako na doon sa inyo at ko manihapon. O sultihan ko si mama mo. Nasuod na kayo mo si Mama Stella. Unsa? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!